ni like, mga ni share, o sa mga ni views nga kanang ni kwadyo ko mag-download na na-viral yun siya nga video So, sa argument ako anto. wala lang yun. Si mama, basi na ikasulti si mama. Una sa tanan nagkakig salamat. Nga ka nang kilakid nila o share ka ng video ka na ang tagkaruaw yapon ko ka to. Nga nga ato ka na ka ng views. Mga ni-share sa mga ni-like. Nagkakig salamat. Wala si Lula, oy, kay emotional kay si Lula. Ay, emosyonal ko kay Kuday kayo. Adyo ko magdahong nga. Waing ato to kabayra lang ako mag-ina. Uy, naaman day kay amo day to ni mo ma'am sa katong kuan. Incheck man siguro to ma'am. Imo hatong amo? Ako ampa. Ari ka rin. Kato ako amo Kato amo. Ako iya amo di ay. Ako di ay iya amo. So wala ko kabalo nga ing ako di ay iya buha ko wala ko sinduta. Buti gina ko kuya wag nga. Nasya ki kulay nga kuan yon nga takakayo ni like ko ni siya saya habit yo. Uy, ma'am, amo, murag taga dalagit man day ka ma'am. Anak ko Napilan dyan ka na. Dili gan. Nasa kuy ka lang sa nga ang ako mama kay taga ako an mati kasabot. Yang ako papa kay taga ako ana. Kuya. Uy, lain. Mura, naabot. Naabot si Tamura. No, si Zamuro. Lain ba ato? Ma'am, ang mama ba? Ang mama, asa man day mong bana, ma'am? Kinang subok mong pamalandungon. Pero ako pa na, nalumos sa baw. Lumot na baw. Sige, Nalumos dilin ako gusto. Kasi lagan ko ang akong bana. mao kini ang atong actress nga sila Arnie. Dahil la Arnie, pasalamat na dahil sa mga fans. Salamat kayo sa mga views, ni-like, o ni-share sa akong videos. Huwag yun minagahong nga. Dagan kayong ni-like, ni-share, o ni-views. Dagan kayong salamat. Alright, thank you so much. Oh my God! Thank you sa support. Thank you. Salamat kayo sa review.